ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun, ug makagagahom nga mo nga amahan, tuburan sa kaayo, gugma, ug ilabi na sa kinabuhi. Salamat sa mga gasang nga imong gipaambit kanamo. Salamat sa talento, pagkamaayong piniyalan, uli dire sa among katilingban. Salamat sa gasa sa pamilya, panaghigalaay, ug pakigrelasyon diya sa uban. Amahan, kanunay kaming dasiga ug liguna, ilabi na sa among pagpadayon diya sa among pagserbisyo kanimo, isip mga maayong piniyalan. Ginoo, nagapangayo kami sa imong grasya, nga mahimo kami ang ayan diya sa imong kaluoy ug gugma, aron usab kami malikahi diya sa mga dili maayo nga mga binuhatan. Sa pagpadayon namo nining among pagpamalandong, nining among pagpangandam sa pag-abot sa imong anak, nga among manluluwas, hinaot mamahimo kaming instrumento sa uban, aron mapaambit usab namo ngadto kanila ang mga gasa nga among nadawat. Diha kanimo, kining tanan among gihalad, pinaagi ni Kristo, ug uban sa pangama ni Birhen Maria, amo usab nga inahan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Katong sa dugay na nga panahon, akong lula kanang murag na ay gasa sa pagpanambal ba. Ana siya nga, ang tawag niya sa kuadong, kung makasugat gani kag kanang mga tao, i-greet gini mo sila og gabi labi na karong orasa, mga alas 6, mutongtong og mga alas 6. Kay kung dili daw nimo, kay mahibalan daw nimo na kung i-greet nimo sila, kung mutubag gani na og mayong gabi or kung dili na sila mutubag, mga ungo daw na sila. Nakuyawan ko ato. Busa, mayong gabi kaninyong tanan. Mga dili giday ungo. Daghan kayong salamat no. Karon ani anak kita sa ato ang ikatulong pagpamalandong, bahin ni ining atong pagpangandam sa atong umaabot nga kaning kapaskuhan. Ilabi na ang sa pagkatao sa ato ang Ginoong Hesukristo. Sa unang adlaw, nahibaluan nato, ilabi na ang pagpangandam diha sa kaning gishare ni Father Toto about sa tuang pagpangandam, ilabi na dili lang diha sa pisikal, kundi usab sa espirituhanon natong pagpangandam. Kumusta ang atong pagpangandam? Kumusta atong tagsa-tagsa kakaugalingon? Kumusta man kita diya sa pagpadayon sa ato ang journey, ilabi na sa mga nilabay nga mga katuigan, murag uga kaayo ang ato ang Christmas. O kagahapon usab, gishare ni Father Ranibe ang iyahang pagpamalandong usab bahin sa ato ang kaning liturgical o labi na sa Advent treat. Basig na tingala mo, uy, nibalik man si Father Ranibe. Dili, lahi ko. Si Father Ranibe, gwapo to siya. Ikaw, day brother. Ngayon, baulaw ko. Anak, no? Busa karon mga igsuon, kaning pamalandungan usab nato, bahin sa kaning ginatawag nato nga Pasko. Unsa man kining Pasko? Unsa man ang kahulugan sa Pasko? Kay aduna kitay mga kaigsuonan nga mga lata nga dili mutuo sa tong tinuuhan. Brother, unsa man ang lata? Lain. Yan no? Dili sila mutuo. Kay ngano, wala daw sa Biblia. Kini bang tanan ba nahisulat sa Biblia mo ingon ta nga tinuod? Apan katong mga wala nahisulat, makaingon ba ta nga tinuod? Ilabi na ang pagsaulog nato niining Pasko. Kinsa may mo ingon nga ang Pasko naa sa Biblia? Taas daw gamot. Nawala. Dili gyud mga Katoliko ba? Katoliko ba mo? Katoliko? Katoliko. Mutuo ba mo nga ang Pasko
naa sa Biblia. Wa na, nagduha-duha na. Katoliko ba ko o dili? Unsa man? Sige daw. Lingi daw sa imong katapad, sa imuhang tuo, ingna, Katoliko ko. Og lingi sa imong wala, og ingon, agoy, mapriso ka. Adi. Bitaw, bahay na nining atong pagpamalandong, una og labaw sa tanan, kinahanglan natong mahibalan kung unsa ang kahulugan sa Pasko ug kung ano gisaulog kini sa mga Katoliko. Natong mga Katoliko matag Disyembre 25 matag tuig. Unsa man gayud ang Pasko sa utong kaugalingon? Unsa ang Pasko sa simbahan? Unsa ang Pasko sa kinatibuk-an natong paglantaw diya sa tong pagtuo diya sa simbahan? Dili kay maklaro, no? Ang Pasko mao ang adlaw nga si Hesukristo, ang anak sa Dios na tao dinhi sa kalibutan. Ang Kristohanon sa tibuok kalibutan nagsaulog nining adlaw aron sa pagdaig sa Ginoo, sa pagdala sa iyang anak aron sa pagkuha sa tanan nilang kasalanan. Tanan natong kasalanan ug pagpagawas kanila sa ilang pag-antos. Kini mao ang adlaw sa pagpasaylo o paghinigugmaay sa matag usa. Kung i-English nga to, Christmas. Unsa man ning Christmas? Ang Christmas maoy pinamubo nga pulong gikan sa terminong Christ Mass. Nga gikuha gikan sa Middle English nga Christi Masse. Nga nagikan sa Old English nga termino nga Christi Masse. Ang pulong nga Christ gikuha gikan sa Greek word o Grego nga pinulungan nga Christos, nga ang nagkahulugan Kristo o gibihog o anointed one. Ang pulong nga Masse gikuha gikan sa Latin nga pulong nga misa nga nagkahulugang celebration of the Holy Eucharist. That's why Christmas is the celebration of the Holy Eucharist. Mubalik ko sa pangutana, aduna bay Pasko makita nato diha sa Biblia? Naa? Sure mo naa? Naa o wala? Walay makita nga December 25 nga natawo si Jesus Christ dira sa Biblia. Apanasayod kita nga natawo. Ang ato ang buhaton karon bahin sa atong pagpamalandong. According to the computation of the tradition, especially the council fathers of the church, mao kini hibaloan nato karon ang ilahang giunsa nila pag-compute ug ngano naabot sila sa December 25 nga petsa. Ug ngano gisaulog sa simbahang Katoliko ang December 25 nga birth of Jesus. Karon, kay sa una pa nga mga panahon, kini daw December 25, gisaulog daw nato kini gikan daw ni sa mga pagano. Kato ganing ginatawag na Sol Invictus. Ang iyahang birthday gisaulog nila matag December 25. Mauna, unya gikuha daw nato kini aron sundugo nato ang ilahang kaning pag-celebrate sa birthday. Mauna nga istoryahan ta nga kana ang iyong Pasko gikan man sa mga pagan gods man ang iyang kuan. Karon mahibalaan nato kung giunsa pag-compute sa mga church fathers ang maong December 25. Ang komputasyon sa adlaw na tawhan ni Kristo nagsugod diha sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa dihang ang anghel Gabriel nagpakita sa Hudiyong pari nga si Zacarias sa templo sa Dios, diin siya nagsunog og insenso.
isip pagtabon sa sala. Mao ka na ang buhat kaniadto. Kung gusto ka matabunan ang imong mga sala, kana ang imong buhaton, ang pagserbisyo diya sa templo, ang pagsunog og insenso. Mauna ang ginabuhat sa mga tao sa una aron pagtabon sa ilang mga kasalanan. Dinhi gideklara sa anghel nga si Elizabeth, Saint Elizabeth, magsabak kang Juan Bautista o John the Baptist. Didto nagpakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo. Siya nagbarog sa tuo sa kilid sa halaran nga gisunog sa insenso. Makita kini nato sa Luke 1 chapter 1, Luke chapter 1 verse 11. Apan ang anghel miingon kaniya, ayaw kahadlok Zacarias, ang Dios magpatalinghog sa imong pag-ampo. Ang imong asawa nga si Elizabeth manganak og usa ka anak nga lalaki og nganlan kinig Juan. Ug makita nato kana sa Luke chapter 1 verse 13. Ug karon sumala sa tradisyon, hinahinayon nato ni batbat ang kaning asa man gyud ni gagikan ang December 25. Sumala sa tradisyon sa mga Hudiyo, ang pagsunog sa insenso kausalang sa usa ka tuig, ikanapulo nga adlaw sa ikapito nga bulan. Makita nato dira no, maklaro man sa ikanapulo nga adlaw sa ikapito nga bulan. Ang ikanapulo nga adlaw sa ikapatong bulan mao ang adlaw sa pagtabon sa sala. Mao to sa Luke chapter 1 verse 11. Sa maong adlaw sa inyong balaan, sa maong adlaw inyong balaanon ug magkatigong kamo, magpuasa ug maghalad ug usa ka halad nga kalanon. Mao na ang gibuhat nila Zacarias kaniadto. Karon moadto ta sa kaning dili nato kalendaryo sa Jewish calendar. Sa Jewish calendar, ang 7 month gitawag kini og Tishri. Nga sa ang equivalent ini sa Julian calendar matong ginagamit sa una. Mao ang bulan sa September. Ang Julian calendar mao ang kalendaryo nga gigamit sa imperyo sa Roma nga gigamit sa panahon ni Kristo hangtod kaniadtong tuig 1588, 1582. Kana nga mga kalendaryo, no? Kay kung basihan nato ang kalendaryo karon, ang kalendaryo manggod nila sa una, nag-start siya sa March. Kung ihapon nato, March, April, May, June, July, August, September. Ika-6 ang September, di ba? Karon. Si Zacarias misulod sa templo sa bulan sa Tishri. Nga sa Julian calendar, naa sa tunga-tunga sa September 1 hangtod October 5. Gibana-bana ang pagpakita sa Anghel Gabriel nahitabo sa bulan sa Setyembre. September 22 ang katapusang adlaw sa serbisyo ni Zacarias ngadto sa templo. Sa ika-23 sa Septembre kanang paghuman inilag serbisyo diha sa kanang pag-insenso, si Zacarias mipauli sa iyang asawa. Sa diyahang nahuman na ang panahon sa serbisyo, mipauli siya no, wala magdugay, nagsabak ang iyang asawa nga si Elizabeth, ug wala mugawa sa balay sulod sa 5 ka bulan. Timan-an nato nga pag-uli niya September 22 to, sa Julian calendar, September iyang gigamit ha. Pag-uli niya 23. Unya pag mubaktas pa man gyud ka ana, dili man ka lain kayo pag uli nimo, mura la kag mosakay pamaa padulong diri sa jail dool ra kaayo. Ang iyang pag-uli mubaktas pag gyud na sa layo kaayo, maunang maabtan og buntag. Niuli siya this September 23 ug niabot siya September 24. September 24 siya niabot ug dinhang tungura nagpakita ang anghel kaniya. Nadere. Gipanamko ni Elizabeth si Juan sa bulan sa September. Possible September 24.
Human sa napulo ka bulan sa pagmabdos ni Elizabeth, gipahibalo sa anghel ang pagpanamko ni Maria, ang inahan ni Jesus, ug nahitabo kini sa bulan sa Marso. Posible nga magsugod ang pagpanampon sa ika-24 nga adlaw. Timan-an nato nga ang September 24, di ba mauna ang katong pag-announce sa anghel. Unya ihapon nato September 24, si John the Baptist ahead siya kay Jesus og 6 months. Kung ihapon nato September, October, November, December, January, February, March 24, nag-announce na pod ang anghel ngadto kang Maria. Kanus aga ni ang atong annunciation? Nakalimot. Katoliko pa ba ni o dili? Katoliko gyapon, nakalimot lang. March 24 is the annunciation of the angel Gabriel to Mary. Mauna ang atong hinumduman ha. Sa ika-unom ka bulan, ay, nainayon na to. Sa ika-unom ka bulan, sa pagmabdos ni Elizabeth, ang malulunda, kasabot ba malulunda? Ang anghel nga si Gabriel, gipadala sa Dios ngadto sa Nazareth, usa ka syudad sa Galilee, aron makigsulti sa usa ka batan-ong babae nga ginanlag Maria. Naa sa Lucas 1:26 to 27. Kana nga hitabo March 24 kana nahitabo. Busa kung si Elizabeth unom ka bulan nga nagmabdos sa bulan sa Marso, siya manganak sa bulan sa Hunyo. No. Kung sa March, kung ihapon nato March, April, May, June, July, August, September. Gipanganak si John the Baptist, kanus agani. Kanus aman tong magbinubuay tag tubig, nga mga suko ang uban. June 24. June 24, no? Sakto ba ko, dili? Dua-dua man. Sakto, brother. Sakto na lang, ikaw may nag-istorya. No, busa kung si Elizabeth, unom ka bulan nga nagmabdos, mao na nino, bulan nga nagmabdos sa bulan sa Marso, siya manganak sa bulan sa Hunyo. Oto, birth of John the Baptist is June 24. Posible nga, 24. Og si Maria manganak sa bulan sa Disyembre. Posible sa tungang gabi sa ika-24 nga adlaw o makonsiderar sa ika-25 nga adlaw sa Disyembre. Kay magmabdos kay normal nga magbuntis ang babae, 9 months nagyud na. Kay kung wala kaabot og 9 months unsay may tawag ana? Premature gyud na siya. Si Jesus premature dili. Dili. Klaro kaayo. Ihapon na to March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. December 24, December 25. Mauna ang calculation sa batid sa Biblia sa una. Ingon ana ang ilahang pag-compute. Kay kung mag-compute tag ato-atoa karon sa atong kalendaryo, dili na mao ang kalendaryo karon nato ug ang kalendaryo sa una. Kay ang kalendaryo sa una nagsugod mag-Marso. No? Lailahi. Mo nang matingala ta nga di man jud siguro tinuod nga si Jesus na tawo December 25 kay dagan mang mga insekta nga dili mo tuo ni ini. Kay kung dili mo tuo December 25 Pasko ang natawo si Jesus, bahala mo, wajud mo yung madawat regalo. Ngatag biya sa munsi. Ngun ana, ang pag-compute, it is a simple computation of the birth of Jesus according to the scholars of the Bible. Ingon ana ka simple, ingon ana ka sayon ang pag-compute. Ingon ana no? Mao to
Sa pagpadayon nato diya sa pagpamalandong, gilabot nako kini kay tungod paaron dili ta ma-distract sa atong pagpamalandong. Nga tinuod ba ang December 25 mao ang natawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug balik tano, giunsa man nato pagsaulog ang atong Pasko kaniadto. Ug unsaon pa nato pagsaulog ang Pasko karon. Ang Pasko ba nagabase ba sa kung pila sa padaghanay nga nahatag? Nagbase ba sa kung unsa ang imong mga nahatag? Nakahatag man ko, daghan ang akong nahatag. Apan, naghuna-huna bata sa ato ang murag gibati batag kasakit sa ato ang nahatag? Kay ang diwa sa Pasko dili tungod sa kung pila ang imuhang nahatag, kundili giunsa nimo paghatag. Miski pag-unsa ni kagamay ang imong nahatag, nagmalipayon ba ka? Miski unsa pa ni mga klaseng butanga nga imuhang nahatag, nahimo ba kag nagmadaugon sa imong kasing-kasing? Nahimo ba ka nga tinuod diya sa imuhang pag-celebrate sa Pasko? O basig ni hatag ra ka tungod kay gipangayuan ka? Obligasyon ba nato ang muhatag tuig sa Pasko? Kitang mga Katoliko, naandan nato nga muhatag gayud every Christmas. Kay nga naman, kini man ang atong pamaagi nga kita kana bitong maka-feel usab ngadto sa mga pobre bitaw nga mga nanginahanglan. Katong mga nakaagi og mga kanang kalisdanan, mga unsa pa nang mga bagyo nga wala naka-celebrate, mauna. Kana bitong ma-feel sa uban nga, uy, part pa di ay ko sa Christmas, part pa di ko sa Pasko. Nakahinumdum ko, last December 5, 2017, dili na ko makalimtan. Na ako sa seminaryo ato, first year. Di ko mahimutang. Pagtanaw na ko sa cellphone, nakakita kong dako kaayong kalayo. Kato ding tungura, amua da itong balay sa bangkerohan, taga-bangkerohan ko, bangkerohan ang nasunog. December 25, 2017. Pag uli na ko sa mua na nanghid ko, pag uli na ko, wala gid ko'y naabdan. Akong naabdan lang mga sunog na mga kuan. Nakauli ko mga hapit na alas 6. Ngit-ngit na. Pag uli na ko, nakita na ko akong papa dito sa kilid nga nagsandig. Walay sinina, walay isa ka chanelas, naka-short, suksok ang mineral water dire. Nangutana ko, pa, asa man ka? Tara, mga doon na tag-gym. Kaya ipabakwit man mi sa gym. Siya, deres ako. Ubalik ko taod-taod dito sa tuong balay. Pa, wala naman tay balay. Nakatulala siya ato nga time. Tulala siya. Pa, wala naman tay balay. Uya, giguyod na ko siya padulong sa gym. Pagpadulong pa yun na mo sa gym, ang uba na ay mga banig. Pagtanaw na ko sa kong mama o papa, nakahiram lang dahil sila karton nga para ilang higdaan. Kanang ingon ana, murag sakit gani kayo sa makita ni mo imong mahal sa kinabuhi nga ingon ana ang kana bitawng kahimtang unya pagtulog nila, pagmata sa kadlawon, mubangon og kalit akong papa, muingon nga, Mang, manguli na ta. Muana akong mama, balik og tulog. Wala naman tay balay, nasunog naman. Mubalik ka po siya tulog. Ingon ana nga, murag dili bitaw ko makaangkon nga mutan-aw sa ilahang kahimtang. Ngun ato, apan pagpadayon namo nakakolekta mi og mga bugas, daghan kaayo. Wala ko nag-expect. Daghan kaayo nakakolekta mig mga bugas, mga dilata. Pagka December 23, nakahinumdum mo atong sunog dira sa NCCC.
Nagbaha usab ang bangkiruhan. Ang among balay duol og sapa. Ang sapa taas kaayong tubig ug nitabon sa among balay. Ang among balay murag nilagpang. Kasabot mo sa nilagpang? Gisugba na, gisabuhan pa. Ingon ana ang murag ingon ana kapait. Apan ang akong huna-huna ato, napasa ang amo ang mga bugas nga gipanghayo. Ang nabili na lang itahon mga dilata. Mga noodles, ang noodles kay murag nasudlan pog mga tubig kay naa may abri nga kuan. Nasudlan. Ana ko. Apan doon na kayong Christmas ha. 23 gid do. 23 pagka 24 wala pa man napalong ang kuan. Kanang sunog sa NCCC ato di ba? Wala pa dito napalong pagka 25. 24 sa gabi wala ko nag-expect na ay nanawag sa kuha. Pare siya tapos usa na siya ka obispo karon. Gitawagan jud ko niya personal, nangayo siya number. Ana siya Julius asa ka? Naku na ako sa simbahan mo nag-serve. Sige. Giadto ko niya ug nagpadala siya kwarta ug dako kaayo nga box. Kabalo mo unsay sulod sa mga box? Mga pang Christmas. Kanang pang Noche Buena, pang Pasko ug pang New Year. Ingon ana, kana betong wala ta nag-expect sa kung unsay mo abot, apan ni abot. Ingon ana, wala ko naghuna-huna kung unsa ang nawala sa kuha before. Kay nahitabo naman ang sunog, nahitabo na ang baha. Wala na ko'y mabuhat. Alangan, pabaliko na kong baha. Ibalik to ang among bugas. Pabaliko na kong sunog, ibalik to ang balay. Dili naman na mabuhat. Ang akong gibuhat, usa lang gyud. Unsa? Ang pag-ampo nga dili mawad-ag paglaom. Kay sa panahon sa Pasko, nasayod kita ang Ginoo. Dili gyud kita pasagdan. Ingon ana ang kaagi nako sa Pasko ni adtong 2017 apan nagpabilin akon nga lig-on. Hinaot sa ato ang pagpadayon bitaw diya sa tuang pagsaulog sa Pasko. Hinaot nga magpadayon usab kita. Kabalo ko ang uban adunay mga giagian nga kasakit sa kaugalingon. Kasakit nga basig nag-away silang mga igsuon, amiga, suod nga higala, kanang close friend kayo. Ug kana bitong basig nag-away mo sa imong mama, ayaw intahon ipalabay nga mulabay ang Pasko nga naagi hapon ang kasakit. Ihalad na sa Ginoo. Ihalad ang imuhang mga kasakit, ihalad ang imuhang mga pag-antos, ihalad ngadto sa Ginoo kay sa katapusan sa mosugot kag sa dili wala pa nimo gipangayo ang Ginoo mohatag na kaninyo. Amen. Amen. Ingon ana ang kinabuhi. Adunay mga pagsulay. Aduna na ay mga pagsulay nga makaya lang, adunay mga pagsulay nga makaya-kaya, ug ano nay pagsulay nga makaya? Question mark ba? Ingon ana kay usahay kita wala pa gani ang pagsulay. Ingon din ta nga, adi, dili na ko na kaya. Ayaw, testing because God, dili man siya mukhatag sa imo og kana bitong buluhaton nga out of your capacity. For example, ang imong capacity is only 50%. Ang Ginoo mo hatag dili gyud na mubiyan sa 50%. Igo og sakto gyud na nga 50% sa imuhang makaya. Ingon ana, hinaot sa pagpadayon nato sa diwa sa Pasko, manghinaot nga ang atong kaugalingon ihalad nato sa Ginoo. Kalimtan nato ang pagdumot, kalimtan nato kung unsa man natong mga kasakit, makig-uli ta sa tong kalaban. Kabalo ko dili sayon ang pakig-uli. Apan, wala man siguro'y pildi kung kita'y una mo duol sa atong kalaban. Ingon ana no? Ug sa katapusan,
tapuson ko ni sa usa ka istorya nga ang lalaki murag ang iha pong Pasko before is puro lang kasakit. Murag walay paglaom. Ana siya, God, how do I get the best Christmas this December? And how do I get out the best out of life? Then God answered, don't be a prisoner from your past. Leave your past behind, because you can never change the past, but you can correct your mistakes. Then God added, handle your presence with confidence. Prepare the Christmas without fear. Don't believe your doubts, and never doubt your belief, because Christmas is wonderful if you know how to love and to serve sa imuhang mga kaigsuunan. Mayong gabi ug daghang salamat.